Gitumbok nga responsable sa mga pagpangawat sa Barangay Agos, Dakbayan sa Lapu-Lapu na sikop. Lakip sa arestado ang igsuon ni gitahong mi supak sa pagbabag sa mga pulis nga mi patuman sa search warrant. Siloan meron din na sa exclusive report. Arestado ang 19 anyos nga si Carlo Taneo, taga Sitio Kapunsingan, Barangay Agos. Nasikop si Carlo human mipatuman og search warrant ang kapulisan sa panimay ni ini alas 7 ganihang buntag ug nakuha ang usa ka caliber 38 revolver nga may mga bala ug usa ka 357 nga armas. Si Carlo ang gitumbok sa iyang mga silingan nga responsable sa mga pagpangawat sa ilang dapit. Usa-usab siya ka drug surrenderer. Initially lamang reports na nakaabot sa mga station notorious na din bata papandungkag. Ilabi na ilang mga salingan may report na nanin siya armas. Sa ako man igagagod ito namatay ba. Gubaon na masag. Lakip sa arestado ang 22 anyos niyang maguwa nga si Judito, human ikatahong misuway pagbabag sa mga pulis nga mipatuman sa search warrant. Kani tinuod kani ako di ko mo dinay inahan man ko kani na gini siya pero kani siyang akong anak usawa ni siya Wala siya kalibutan sa hitabo siyang manghod. Dahil ano, okay sa'yo yung tuwan, ngayon pasaylo, pero nasa palitan, ngayon pasaylo, ngayon maakil siya ba? Gihanay na sa mga sakop sa Station 4 sa Lapu-Lapu City Police ang kasong ipasaka batok sa mga suspitsado. Uban ni Philip Patricio, Luan Merondina, Balitang Besda.